og timani kini. Kung naibalo pa ang tagbalay karos amuabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang ilang balay. Busa kamusap, kinahanglan nga mangandam. Kaya ang anak sa tao muabot sa oras nga wala ninyo siya paabota. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Glory ka, O Kristo. O nga, pamalang nung usap sa mga pagbasa ng ating masa karon. Tulo ka butang ang mahitabo sa nito kong pagpahabdi. Una, katikeses. Ikaduha, pamalando, ikatulo, apologetics. Ako ang i-grab na opportunity na maka-apologetics punta regarding sa atong gihimong karon na pag-ampo, you know, para daghan ta na ma-inform ta about sa atong pagduo katoliko na atong gina-practice. Tumong kay daghan mang katoliko nga napamalhin sa pagtuo, tumong kay wala ta nahibaw sa tuwa nga tinuod di ay ni. Muna nga, nawalihan tag mura pong tinuod, kanang mura rin yun na siya tinuod mura lang. Niya alam niya tumuwa masayod, mura tinuod na siya. Muna nga, nangalipat ta. Muna nga, niinihin ngayon nga na ay katigo. Kung ay kayo lang ako nga, sabi ko sabihin ni doon kay kabahin po ni sa misyon diha sa simbahan sa ato ang sa Biblical Apostolate. Okay. Maayong gabi eh, Dino. Kanan? Gabi eh. Maayong ni siya tungod kay dili maayo tungod kay na ay namatay. Maayong ni kay nagkatigong ta diha sa Ginoo. No? Usa ka pa subo no among ipadangat sa pamilya ni sa Ripamonte o Grovelo o uban pang mga kaliwatan nga nagsubo sa iya kamatayon ni Tatay Cesar. So usa ka pa subo pagiduyo sa pagbati gikan sa among grupo ko dito sa kapilya sa Lower Mandanguang sa Antonio sa Isidro Labrador Chapel. Kami dito na duhaton yun na mo siguro mo mabudin ni na ay mamatay sa amuang sakop mag-ampo gayon ni kay usa sa misyon sa Katoliko sa diyang ibunyagan ta ang threefold misyon nga dihatag sa simbahan sa diyang midawat ta sa bunyag mao ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Ang pagkapari mauman ang prayer and thanksgiving, pag-ampo o pagpasalamat. Unya, kay ang pag-ampo, wala man mag-limiti lamang sa pag-ampo sa kaugalingon, kundi mag-ampo punta para sa uban. Usa sa doktrina sa simbahan Katoliko, diha sa gitawag o seven spiritual acts of mercy. No? Ang acts of mercy, 14 man eh. Gibahin ni Jesus duha. Pito sa linawas o pito sa espirituhan. No? Sa spiritual acts of mercy, usa ni ana is pagmao ang pag-ampo alam sa mga namatay. Buhi o patay, iampo na to siya. Tungod kay si San Pablo, nag-ingon nga, sa kung kita mamatay, iya ta ni Kristo. Kung mabuhi ta, iya punta ni Kristo. Muna kung ang tao nga mamatay, iya na ni Kristo. Muna yung itudluan man ta ni Kristo sa pag-ampo. Mao nga, kung na ay mamatay, iampo. Sa atong mga igsuong Protestante, nakabasa sila sa basahon sa Ecclesiastes na gingon nga, ang mga patay wala na'y kasayuran, ang mga patay wala na'y mahimo silang kaugalingon. Og nahanaw na ang tanan nilang mga pangandol, wa na'y kalauman. Maunay ilang ibasa, maunang di sila mag-ampo alam sa namatay, kay ang patay kung wa na'y kalauman. Pero para na itong mga Katoliko, dunay paglaho. Ang patay nga igiingon sa Ecclesiastes mo ay paglaom, katong lawas nga madunot, mautoy wa na'y paglaom. Pero kay nagtuo man tagpagkabanhaw, nga katong lawasa nga madunot, nga wa na'y paglaom, sumaha sa Ecclesiastes,
Banhaon to og mahimong lawas na mahimayaon pag-abot sa gitagal na panahon ni Kristo. Busa, maayo nga mag-ampo ta alang gayoy niya. Wala ta mag-ampo nga mabuhi ng lawasa kanang madunot nga lawas. Ang atong pag-ampo nga mabuhi na pag-usap inig pamanhaw ni Kristo. Di nila nagagasaktan kaya ang ilang paghunahuna na ang wanay paglaong nga di na mabuhi. Di naman yun na mabuhi ng lawasa nga doon na madunot. Kaya inaglaw buhi ana di naman na madunot nga lawas. Lawas na nga mahimayaon. Mauna ang pagbasa sa unang pagbasa sa sulat ni San Pablo sa taga Corinto, mga isuon. Lingon dito nga. Palabiho na ito nga mubiya kita nini kinabuhiya o mamuyo kita sa puloy-anan sa Dios. O si Kristo gayon mao'y mag-andam ni ini kana to. Og ilisan ang atong lawas nga madunot ngadto sa lawas nga di na madunot. Unsa maning lawas nga di na madunot? Glorified body maon nang lawasa. Ila pagunaw na nga di na kuno na wa ni pagunaw. Ang patay nga lawas nga madunot dunot no mao'y wa na ipatao. Di na na mabuhi nang lawasa. Pero pagpamanhaw anak, ilisan na sa Dios og lawas nga dili na madunot. Ngano mang Dios magampo man ang Katoliko ngadtos na nga ba nganang patay na nga tao. Mga igsuon, wa ta nagampo sa patay lawas kun gini ang atong giampo ang kalag sa namatay. Nga karon mga tubang na siya sa Dios matud pa sa pasaw sa Excel. Korinto, kinahanglan mo atubang kita sa Dios ug hukman niya sumala sa atong nabuhat. May daotan karon unsa may nabuhat natos buhi pa mga tubang na nga to sa Dios inig pa nga tubang na to hukman ta sumala sa atong buhat. Gawin no, tungod sa atong gitawag o kanang kahuyang tawhanong kahuyang makasala din ang tao. Mao nga karon nga tubang nos kay Cesar dito. Unsa may mahimo na to? Mao ang pag-ampo alam nila. Kay wala na siya'y mahimo, di na siya kaampo. Mao kita ang mag-ampo para niya. Mao na ato ginabuhat, no? Kinsa mag-iuna nag-ampo sa matay? Bisan pa sa mga karaang tinuuhan sa Jewish o mga Hudyo, naa na ang pag-ampo alam sa namatay. Kantong katauhan sa Rus at Israel, sa panahon ni Judas Maccabeo, ang usa ka pangulo nga sundalo nga hero sa ilang panahon nga nakig-away, nanalipod sa alang sa ilang tinuuhan, mao si Judas Maccabeo, nangamatay pa ng iyang mga sundalo, mao nga nagpaamot siya og kwarta aron ihalad sa Jerusalem alang sa mga nangamatay nga sundalo aron sila mapasaylo. Matud pa sa basahon, kung ang si Judas Maccabeo wala pa nagtuong pagkabanhaw, usaunta ka binuang ang pag-ampo alang ni atong nangamatay na. Dos Maccabeo, Kapitulo 12, versikulo 44 hangtod sa 46. No? Matun pa sa basaw? Kung si Judas Maccabeo wala pa nagtuong pagkabanhaw, usaunta ka butang binuang ang pag-ampo alang ni atong nangamatay na. Naaada sa Biblia nga mag-ampo. Old Testament na. Sa Bagong Testamento, si Kristo mismo mao'y unang nag-ampo. Sabihang namatay sila sa Roma yang higala, suod higala, naghilak siya ug miadto siya dito isip tao, dunay pagbati nga mag-uol kay tao man siya. Isip tao, pero diha kay Dios man siya nag-ampo sa alang ang Lazaro ug sila sa Roma banhaw. Asa siya nag-ampo? Miadto sa cemeteryo. Ingon ni ana. Mao ra ang Katoliko na apoy pag-ampo. Kunya. Ningon dayon si Kristo mga igsoon. Aw si San Pedro ningon siya. Sa unang Pedro 3:18-19. Si Kristo sa iyang tao sa iyang gipatay ingon nga tao ug nabanhaw ingon nga espiritu. Ug sa iyang espiritu halong kahintang miadto siya sa mga kalag nga nibilanggo ug nagwali sa mayong balita. Asa man tong kalaga? Giatuan ni Kristo giwalihan sa maayong balita. Imperno to langit.
magsuod diri to impierno kay giadtuan man ni Kristo. Giwalihan. Di puto langit kay giwalihan pa man. Ang langit di man tuwalihan na. Unya ikaduha di nga di ito sa langit tungod kay prisuhan siya. Oh, mao nang gitawag na to purgatorio. Mao nang wala sa ilang doktrina ang purgatorio. Kay wa kuno mabasa sa Biblia, magsuod mabasa sa Biblia katsila. Spanish Bible, Sagrada Biblia, pero dili mabasa sa English o sa Bisaya, kaya ang pulong purgatorio di man Bisaya. Ang purgatorio, kombinasyon sa Latin word nga purgaciones o teritorio. Saan siya? Purgaciones o teritorio. Kung usahon, purgatorio. Purgaciones mo ang paghinlo. Purgatorio o sa kakahintang o dapit. So mauna nga naan sa Biblia, di lang nila mabasahan kay English na may ilang ibasa o kanila gikan sa terminolohiya. Terminolohiya sa gikan. So muna na atay purgatorio, ang atong maampo mga igsuon ang purgatorio na doon. Di na doon maampo katong eterno na. Ang purgatorio, anong atong giampo ang kalag sa purgatorio? Kay mauman na silang kalaga na gihinloan mo. Kuy kay kon mahinlo na sila dalhos langit. Kung dili ang kalag na mamatay na dili gyud mangayo pasaylo ang tao, di gyud siya mapasaylo. Ulya wa puy mga tao nga naghangyo sa Dios nga pasayloon siya, di gyud na mapasaylo. Imperno na. Kay di man mapasaylo. Kay siya di nakabangay pasaylo kay patay na. Kay kahit kay siya kasing-kasing sa buhi pa, di gyud siya magpaubos, di gyud siya may pasaylo. Na usab pasayloon na di man mga pasaylo. Daw di kay daghan mang naghangyo mga parente, mga igagaw, nagsige prayer, di magpamisa, nagmisa, hangyo sa Dios, nga pasaylon siya. Ni ang Dios kay maluyon man. Ngayon man si Kristo, pag-ampo kamo, bisag, mangayo kamo, bisag unsa sa akong ngalan, o ihatag kini sa akong amahan. No, kung kita mangayo, kapasayloan siya sala. Dungon sa Dios kay, ngayon man siya, pangayo mo, bisag unsa sa akong ngalan, kaya ako ihatag na sa akong amahan, pinagi sa akong ngalan. Karon nangayo, kagkapasayloan sa tao. Kung pasayloon sa Dios, kanang maungkalag, mapasaylo, o malangit siya. Dobi, kinaaman siya muling sa sala, di siya makadritsog langit. Kinaamay muling, matod pa sa binanay, 21, 27, why makasood sa langit, bisag dunay gamay kunot o muling sa sala. Nang sao man niya pagsood sa langit o dritso, nga naaman siya muling gamay sa sala. Hinloan sa siya. Aron kung mahinlo na, dalhon sa langit. So, mao nang purgatorio, mao nang kamatuoran nga ato ang gituohan, ha? Nga purgatorio. Tanang yun sila, wala may purgatorio kay naas Biblia sa Mateo 25 nga ang giingon dito, pagbalik sa Dios, ingon hari hukman niya ang katawhan bahino niya sa duha, ang wala gipanghimaraot ug ang tuo gipanalangin ang duha ra. Ang wala impierno ang tuo langit. Duha ra daw, wa kunoy purgatorio. Kun ingon ano, ni mo pagsabot, dili nimo sabto nang the whole context. Sa Bangilyo, masayop dito ka, kay duha raman dito, yung ato tulo, di ba? Ang pagbalik ni Kristo, wala na yung purgatorio. Pagbalik ni Kristo, lang, hukom na general, langit, impierno. Pero karon wa pa man sa kabalik, nga apay, purgatorio, lugar linisanan. Okay, mao na itong doktrina ha. Ang hukom individual, maunang inig kamatay. Hukom individual. Ang inig balik ni Kristo, hukom general. Eh hukom general, tanan nana. Pakuning i, no? Amot na, daghan naman ka masayo di ini. Ang mga santos karon na tuwa sa langit, kalagra ang tuwa sa langit. Ang mga lawa sa santos karon na apasiyota. Mismo ang bukong ni San Pedro ni San Pablo naa karon sa Vatican na sa misyo ana sa conclave asa na dire Roma sa Roma kanang anang butanganan nila diha no katakom na adiha na butang ang bukong ni San Pedro ug ni San Pablo meaning ito ana man sila langit ang ilang lawas na pa diri sa yuta pero pagbalik na ni Kristo mabuhi ng lawasa. Apil na sa Tatay Cesar ang pagbalik ni Kristo, mao nang mabuhi. Mao nang gitawag na og general
judge. Karon individual judge. Kinaaro ba yung dunggon sa mga tao, mag-discut-discut nga. Mag-discut sila nga. Wala pa'y nahukman, kay inon man sa atong credo, mubalik siya aron paghukom sa buhay sa pinatay, wa pa may imbalik si Kristo. Di wa pa'y nahukman. Ang pangutana, wa pa daw nahukman, kay si Kristo wa pa mubalik. Kaya ang atong credo, mubalik siya aron sa paghukom sa buhay sa pinatay. Imbalik na wa pa. Wapa, wapa daw hukum. Para nila sa wapa sayon. Para nato, dunay nay hukum. Kaya ang hukum dua ka klase. Hukum praktikal, ang individual, o hukum general. So kanang praktikal judgment, o individual judgment, mao na hukman ta sumala sa atong kaugalingong pinuhatan. Mao nang ibasa karon. Pero ang pagbalik niya, hukum general. Duhan. So nanay hukum. Pero tinagsa, dilit din mo. Okay? Ngayon, sunod na yun, kinikahintang sa atong simbahan. Tulo ka kahintang ta. Una, sa katigisis na si Sabi. Simbahang nagpanaw kitang mga buhi. Nagpanaw pata o militant church, nagigbisog patakan sa inyong kaliputan. Batok sa atong kaaway. Kinsa may kaaway na to? Kasi kaaway sa tao. Ang yawa. Tulog. Ang sumala sa itong katikisimo of Catholic Church, tulog ka buong ang atong kaaway. Ang kalibutan, ang unod, o ang yawa. No? Word, flesh, and evil. Tulog ang atong kaaway. Okay, mauna siya. O niya, ang atong simbahan, kay militant man ta, nagkikaaway ta ni. Ikaduhang simbahan, kaya nagkitawag na ito mga igsuon o suffering church. Ang suffering church, mga itong mga kalag na wala sa impirno, wala po sa langit, naas purgatorio. Kaya ang purgatorio, suffering na sila. Nag-antos sila temporaryo dito. Time punishment. Kung matapos na ang ilang pagpanghimayan dito, madala na sila sa langit. Ikatulo, ang itawag o triumphant church. Ang triumphant church maong simbahang madaugon katong mga santos dito sa langit. Triumphant church na to sila. Simbahan nga madaugon. Maunang atong panuntihon simbahan sa langit. Di ba? Manayamingon, anak? Ang simbahan sa langit maong mga santos na. No? Ang simbahan sa yuta maong kita. O ang simbahan nga huwag pagkadangan sa langit tuwas pagkatuyo maong suffering church. Ha? Halo na ta? Maunang tulog kahintang. Kaya kung saan ang simbahan? Ang simbahan mo ang katawahan sa Diyos. Okay. So, moto ang katekisis. Ang katekisis ng apologetics. Kung ang ikatulog pamalandong, mauning pamalandong nga si Tatay Cesar nga karon naghigda diha. Mao'y buntong ebidensya na kita masama po niya pag-abot sa panahon. O niya, mingon ng atong ibanghilyo, pangandam ka mo kanunay, baksig hugot ang iyong hawak, o pangandam sa kunsay mo dangat ka rin mo. Sa tumoy, niingon siya, kaya kung ang kawatan, na sa, ang tagbalay na sayon pa, kung mingabot sa kawatan, di isang tugot nga, lungkabon ang iyong balay. Kung sa pangandam mo, kay ang anak sa tao, si Kristo, maabot sa takna, nga wa na itong paabot. Sa kaywa man ta nagpaabot, kisay tao na nga paabot yung kamatayon, nga ay nahibalo nga, kanak mauang, nahibalo ta nga, mamatay ta. Pero wata kay balo kon kamusta. Busa, kinahanglan dahil ang pamalandong sama ta sa Boy Scout. Masa may giyon sa Boy Scout? Laging handa si Angkol. Boy Scout kinahiga kol. Kay naibawa na inumdumang ka nga. Ningon sa Boy Scout nga laging handa sa anuman ang mga pangkita po. So, yan na lang. Kung saan na ito pagpangandam? Subay tayo sa gitudlo sa atong Ginoo. No? Naghagsugo atong ang si Ginoo Dios, amahan nagsugo pulo. Uli akining pulo, dako man taas man ini morison, gihimong duha ni Kristo. Pag-abot ni Kristo, gihimong duha. Dayon unsa man ini duha? Iguma ang si katao o iguma ang among. Oh, ang Dios una. O ikaduha imong sikatao. Maunang nasa Roma 3:6
ningon ang nahigugma dili makahimong dautan sayang hinigugma. Busang nahigugma nakatuman sa sugo sa Dios. Mora dai na ang sugo sa Dios mao ang paghigugma. Kun higugma tas Ginoo, musimba gyud ta. Kun higugma ta jadi ta musimba. Unsaon man papakita ang kita nahigugma? No? Ang atong simbahan doon na po'y sugo. Maulimin doon nga itong may bawaan. Unsa'y sugo sa simbahan una? Unsa'y unang sugo sa simbahan? Nalimot ka ta? Nalimot ka ta? Dili, sugo sa Dios, Ten Commandments, kung maaang Dios, labaw sa tanan, number one. Pero ang atong simbahan doon na po siya sugo, kay gibinlan man ni Kristo. Natuduin sila sa tanan na kung gisugo ka nila. So, unya, ginagibinlan po ni Kristo gahum sa paghatag o pagpanudlo sa katawan. Now, unsa may sugo? Number one, musimba sa tanan Domingo o mga pista igilihin. Number two, unsa yung number two? Mukumpisal, bisag ka isa sa isa katuig. O mukalawat panahon sa Paskos pagkabanho. Ikatulo. Sa ikatulo. Sugo. Muna ni last na ito nga part, catechesis. Ah, pamalandong ito ganihan, nabalik mo ang catechesis. Ikatulo. Sa ito? Magmuhatag ang magpuasa o mag-abstinensya panahon sa mga adlaw tinimanan. Ikaupat, mutabang sa panginahanglanon sa atong simbahan. Ikalima, magpakasal atubangan sa pahari. Nga nung isugo ni sa simbahan, aron matabangan kang mabalaan, aron maandang ka inigbalik ni Kristo. Kaya si Kristo ningon ba na, paganda mo. Na, o gito, maganda. So ka ng mga sugo, gitsugo na ni Kristo para maandang ta inigbalik niya. Aron nga, inighukom niya sa ato, maangayan, mahimong tangtakos sa iyang katubakan. Kung kapuso na po akong storya sa akong pambidya sa storya. Doon ay usang kabatangon nga, niingon, na namatay ba? Namatay na siya. O niya, pagkamatay niya, niya tubang sa Ginoo. Ingon na yun, patapatangon nga. Ginoo, tubang na kunin mo kay, namatay naman ko. Ingon na yun, Ginoo, bitaw, kibawi akong patay na ka. Niya, din ko din ginuos yung trono at ubang na yung namata. Storya na niya. Storya. Ingon tayo ang Ginoo. Unya dong, dito pagkas kalibutan, nagsimba ka ba? Ingon ang katanon, tuh! Karoon nyo man ka magsimba. Nagtabang ba ka sa imong mga silingan na nanginahanglan sa imong panabang? Nagpahina ba ka sa panahon sa mga timpahina sa simbahan? Nag-appeal ba kag BEC session? Katilimbanong pag-ampo? Oh, dun na yan tubang. Kung naay namatay dito, nag-ampo ba ka? Kung samay mong ibuhat dito, nagparahara. O niya, pag-abot, gibiyaan siya sa Ginoo. Hintalikod ang Ginoo kay nahuman na siya interview. Ingong katapusang interview sa Ginoo, unsa mang gyoy nabuhat ni mo nga bisang gamay lang na maayo nga nabuhat ni mo para sa inyong sikatao. Ingon po ang namatay. Lakaw ang Ginoo, biyaan siya. Lingkod din siya. Sumo ang Ginoo, lakaw naman. Ginoo, Ginoo, kanang, unsa may, saman, aluas ko? Ingon po Ginoo, kay matun pas Biblia hukman ta sumala sa ato ibuhan unsa iyang tubag unsa iyang tubag sa Ginoo muna nga kung diya natapos ang ating story ng lesson. Kaya salamat po hinaot niya ang mga pag-ampo doon sa Dios alang ang patay si Sarah pagpadali mo tayo.